Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. Kumusta? O karon din no atong ipadayon ang laing sumpay ning Sugilano no nga sinuwat ni Baby Omega Flores no. O sa dili pa day no. Shout out ay ko kang DJ Roniel Remix. Salamat kayo idol no sa pagpaminaw. Thank you kayo ang piliha pirmi idol. DJ Roniel Remix, salamat kayo. O kang Saidi Kanyete. Salamat po sin sa imong part 23 og sa kanunay nag-abang mi sa sumpay ay salamat kayo no sa Saidi Kanyete. Thank you kayo idol sa pagpaminaw no ang piliha pirmi. O kang Geraldine Demiar. Thank you po sin sa sumpay. May sa payandol. Salamat kayo no sa pagpaminaw Geraldine Demiar. Thank you kayo idol no. O kang Sara Tihano. Adunggay na ko nagpulatan ni idol. Okay, salamat kayo no. Sara Tihano sa pagpaminaw no. O kang good father. Hi, musta? Listening from Ottawa, Canada. Shout out ni idol no sa Ottawa, Canada. Salamat kayo sa pagpaminaw no. Good father. Thank you kayo idol. Husband ko, shout out niya o amping pirmi. Thank you kayo no sa pagpaminaw. O kang Marlene Marlis dahilan dol wala palagi ang part 23 ako nang na-upload no ang part 23 oo ya, ako nang na-upload ang part 23 no dol nya karon part 24 na ta. Salamat kayo no sa pagpaminaw no Marlis dahilan. Thank you idol no ug sa tanan nga nasunod na ramahan no. Shout out kay ko no kang James Savero. Salamat kayo idol no sa pagpaminaw. O kang Myla Espinido. Shout out niya idol Myla Espinido no. Salamat kayo sa pagpaminaw. Karon no ita maglangan niya ang laing sumpay ning Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Pasensya kayo idol ha nga mabubuoran ni siya karon nga episode no. Ang panikamutan nga sa sunod nga part 25 mataas-taas na siya. Pasensya kayo. Okay no, ita maglangan niya ang laing sumpay ning Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Katkaton to ang langin. Ayaw ko huna-huna. Ano naman sa kunyana. Ang importante mao si Maki. Dili ko gusto nga maunsa siya. Ako ra ba hinungdan sa iyang pagkadisgrasya. Mike. Klaro na, ma'am. Ay nakabalakas gastuhan. Ako na bahala. Tabi siya nimo. Ay, kalisod na ba sabto ni Mike? Dili naman siya Mike na akong nailan ka ni Ato. Dako namang pagkausap. Di nila ko magpaabot kung andam na ang ambulansya. Mudistansya na nagiko kang Violeta. Ma'am Violeta. Magpabiling ko mo sang kanyag, ma'am. Aron dili ko malimot. Aron dili ko musipya. Aron dili ko mo kumpiyansa o magsalig. Naibaho ka ba? Ikaw man ang hinungdan nga nahagbong siya sa hagdanan. Lisod kang dawaton. Lisod kang dawaton. Nga sa kataas sa panahon. Panahon na nga naghandom ko sa hilom. Nasakitan. Milaong pagbalik. Nangandoy. Namasin. Kawang radagyapon ang tanan. Ako lang kiusikan ang panahon. Akong kiusikan ang akong kabatanon sa pagsiki ug laom sa hilom. Pagkadako gidadako. Aray! Oh, tanga. Wa kay batasan. Oh, Wa kay batasan da. Napandol pa ko imo pa kong gitawag og tanga. Di man ikaw manang. Pasensya na.
Kuan ganang, pero dili ikaw katong gitawag na kong tanga. Dili ako. Kinsa pa ba nilain na mong gitawag og tanga, ha? Ako na ginapandol sa imong tungod. Nga no, may lain pa ba dili, ha? Naa. Manang, pasensya gyud. Na timing gyud ang akong pag-ingon og tanga sa imong pagkapandol. Wa gyud tuyo nga kuan kanang pasipad-an kag sulti. Tuyo. Nang, pasensya gyud kayo nang. Ay, Sorry. paghilamay! Sige, kagtawag na kong bandang. Pe! Bandang nga. Hey, ma'am. Nga naman ka. Ha? Kay, nga naman daay ko. Ganina ra ka nagsigig tutok na ako. Na ako'y gisulti nimo pero murag wala ka maminaw na ako. Dili ko magkatuo nga, at this point in time, gidungog na sa Ginoo ang dugay na nakong gipangayo niya. Ha? Tinuod ka, mami? Kamu na ni Uncle Mike? So, si Maki gid ang sacrificial lamb para magkasinabot mo ni Uncle? Unsa? Unsa ba nang imong gipanulti, oy, Althea? Oh. Unsa ko'y kami na ni Mike? Patuyang ka man lang. Ay, na-wrong di ay ko. Ingon man kog kang gidungog na ni God imong dugay ng giampo. O, bitaw. Pero dili ka tawhana ang akong giampo. Ikaw. Oh. Yes, ikaw. Pila ka tuig kong nagsigig hangyo sa Ginoo nga mausab ka lang unta. Nga mo mature ka na gyud unta. O, ni anak yun. So, that's it. Ha? So, mauday ni exact example sa akong nadungog nga homily sa pari last Sunday. Oh, Nga in praying ko no, dili kita mag-expect nga ihatag dayon ni God ang atong gipangayo. Instead, mag-agad na niya in His perfect time and in His perfect way. you mean, misimba ka na nga ikaw ra, Althea? Oh, ma'am. Nga no, wala ko makatultulog simbahan? Althea, anak. Thank you, Lord. Ala no. Ma'am, okay lagi ka. Para ka na ra? Ang say para ka na ra. Big deal ka na nako, no? Musimba ka na gud sa una kung pugsunti ka. Never pa nahitabo nga misimba ka at your own initiative. Dugay naman ko kumisimba nga ako ra, ma'am. Sukat pagbalik na ako din sa city. Sige naman kong simba every Sunday. Naragani kay favorite nga misa nga atinan sa katedral. Kanang 9:30 a.m., ma'am. Oh, nice. I'm so happy to hear that. Mami, dugay-dugay naman kong nabuutan, ma'am. Okay. Imo yung giklaim. Of course. By the way, usa may balita sa side ni Bimbo. Idayon pa ba nila ang pamay? Or magsabot na lang mo kanusa ang inyong kasal? Gikapoy ba ko sa tong biyahe gikan sa syudad? Grabe man ko ng traffic. Muna na ko pahaway ni mo, Althea. Wa pa man ta mag-dinner, ma'am. Dili na ko mag-dinner. Busog pa ko sa atong snacks kanina. Matug na lang ko kay Dukana. Unya kay nagluto naman sila si Rosa. Kamo na lang panghaon. Ikaw ang bigay ng may tugon sa aking dasal. Nanghara na si Bimbo. Wagid mo sulti na ako da. Surprise sa di ay ni. Sige na, ato na. Gawasan na. Ang ibigin ko'y ikaw. Ikaw ha? Nangharana gid ka ha? Kalit gyud nga nawa ang akong buka. Hi, babe. Hi. Hi, ma'am.
Mayang gabi. So, mupahuway na gyud ko. Ikaw na'y bahala ni Bimbo, Althea. Kadayot lang, ma'am. Hmm? Hinaya ninyo, hinaya lang. Oh, Karoon na mo ipadayon ang pamay. Ha? uy. Hinaot nga, wa rami makadisturbo. Kung saan nga mo ni sister magini si Bimbo nga, kanang isurpresa lang yun. Okay ra, Uncle. Wa pa man sa ni mag-dinner. Sakto ra gid kaayo ang inyong pag-anhi. Patik di kayo. So, formal na mo karon nga pangayoon ang imong pagtugot, Ma'am Violeta. Nga, mapangasawa ang imong anak sa akong pag-umangkon si Bimbo. O sabutan ang pizza sa ilang kasal. Unsa may imong hunahuna, ma'am? Kadiyot una, Mike. Ngano, ma'am? Naghisgot naman gyud bahin sa kasal sa akong anak ug sa imong pag-umangkon. Mahimo ba nga ayaw na pag-ma'am nako? Pamilya naman unya ta. Correct. Oo, bitaw. Sakto sab. Pasensya na ha, Mari. Ang na masab nga magkumari o kumpare na ta kay. Ako naman ami barog karon isip ginikanan ni Bimbo. Inoon, sakto sad. Pwede naman gud nga magtawganay na lang mo sa inyong names para casual lang. Bitaw. Mas maayo man tingali nga formal. Kasual na ng good, tiyo. Para di na awkward ba? Di ba no, ma'am? Bitaw, Mike. Violeta na lang good. Ayo. Mas maayo nang dunay formalidad. Kun mo imong gusto. Pre. Salamat, Mari. So, hisgutan na dayon nato ang date sa kasal. Unsay inyong nasabutan, Althea? Bimbo. Makalagkot na gud kaayo siya. Bisan ako na gani mismo ang nagpaubos, nagpataas di gihapon siya. Karon pagyud ko. Taas man di siya karbo nga pagkatao. Tinuod yun dahil ang gisulti. Nga mulutaw gyud ang tinuod nga batasan sa tao kung matiguwang na. Di gyud kung matawag niya idaran. Tiguwang gyud, tiguwang! Mao ba, madam? Pero, ay nangog kalagot. Ang importante, yung speaking terms na mo. In speaking terms na lang kay napugos man siya. Di ba sa niya pwede pasagdan si Bimbo? Pero, klaro og tatagyod kayo, madam, oy. Nagurus-urus pagod ang gugma ni Mike ni mo. Ay napaghiskot anak Maki, kay dili na tinuod. Ako ipamatuod ni mo, madam. Nga tinuod ang akong gisulti. Unya po kung sa kasal ni Bimbo ni Miss Althea, makita unya nimo nga tinuod ang akong gisulti. Kay ngano? May giplano ka, Maki? Yes, madam. Og dinhaon niya nimo makita nga nag-urus-urus pagudi ang gibati anak ni Mike diha nimo. Unsay mo buhaton, Maki? Di ko mag-tell, madam. Kaya ako na surprise na para ninyong duha. Pagtarong ha, Maki. Tingali ba yung unsay mahitabo? Dili ko gusto nga may makaguba sa importanteng adlaw sa akong anak o ni Bimbo. Don't worry, madam. Double celebration o niya ta, ana. Ay, gikiligid ko, ay. Basta kay kuidaw baya ha, Maki? Kuidaw baya, gyud? Kung makadisturbo ng imong nahuna-hunaan sa kasal. Basta kay dili lagi, madam. Di ka na makadisturbo. Trust me. Lipayan ako eh. Kada adlaw na kitang makita. Dili ba gidon ta i-approve ang akong 1-month leave sa manager? Gisumbong bitaw na ako ni Mami. Aw, way nahimo. Advantage lagi hapon ang pagkaanak sa tag-iyab sa nusaon. Pero, reasonable naman sad, babe. Kay, preparing for our wedding, good na. Oo, lagi. Pero, mahal lagi. Kung di pa kaanak sa tag-iya, lisod-lisoron ko ka. Mausad. Sad reality pero, ingon anak, gyud. Oh.
Di na tamang hiskutan na. Ang bahin na tong duha na ang atong hiskutan. Aray! Uy! Babe! Sakit ato, uy! Sorry. Sorry, good babe. Lo, namuwag di mong api na akong gipislit. Sorry. Sakit ato, uy. Sakit? Sakit. Sakit pa. Sakit pa. Aki sa balik. Nya, ano sakit? Sakit pa, uy. Kisa na sige balik. Ang tuggamawa ang sakit. Sakit pa? Sakit palagi. Ay. Kisa magbalik. Daoy. Nasuya na gid kog maayo, madam. Uy. Badungas na sa labi, sa nagka-sweet, madam. Yabag ka man, uy, Maki. Tinuod, madam. Makasuya gud silang duhay. How I wish, good madam, nga doon na siya mag-ingon anak na ako. Wa ka day masuya nila, madam? Wa ka mag-wish? Ngayon na naon sa ka ni Mike? Oh, Madam. hilom, Maki, uy. Tiguang nami, wa nami angay. Madam, ayaw gid kalimot nga age doesn't matter gyud sa gugmam. Na? Wa ka day masuya nila, madam. Wa ka mag-wish nga ingon na naon sa ka ni Mike? Namarupay akong palhibo sa gisulti atong payot. Madam? Oh, nga no, Rosa. Ay, naa si Mike. Nangita ni mo? Oh, aha? Huwag malagig ko kadungog nga may mihunong nga sakyanan. Nagbisiklita raman siya, madam. Mao ba? Oh, sige, manaog ako karon. Ati manalang una siya. Ang dami og mainom. Okay, madam. Ay, anong di aman ni siya? Usa may iyang tuyo? Ganun dugay man siya na naog. May gibuhat ka siya. Di ka disturbo ka ko. Oh. Naman di sa amin. Madugay-dugay pati nga lito siya. Manamin on ako kadali kung natarong ba kaning akong hinapay. Ay. Jesus. Nagubagid akong hinapay. May gani kay nga ako'y kidadadi rin nga sudlay. Oh, nanaog na siya. Niya lagi ka, pre. Kipadungay na yan yung buhok. Kaangayan niya. Pre? Ano di kulpaan man ko nga nagtanaw niya. Pre? Yuhu! Kaangayan ni mo sa imong buhok, Mare. Oh, Nakalitan lang ko nga nagdunghay ka sa imong buhok. Dugay-dugay naman ko nga panahon nga wala ko makakita nimo nga nagdunghay ka sa imong buhok. Kanunay naman gud nga nagbugkos ka sa imong buhok. Pasensya na, ma'am. Oh, Mari. okay ra, pre. Na-misplace manggod nga akong pugong sa akong pagpanudlay. Wa na lang sa ko magdugay og pangita kay mosamot kong kadugay. Okay. Naunsa man ko. Nanginit man ang akong dungkan. Okay ra ka, pre? Marag na mawalagi ka. Okay ra ko, Mari, oy. Kuan, na initan lang tingali ko kay nagbisikleta manggug ko. Nya wasa ko magsulob og kaw. Mao tingali. Tuod, o sa may ato nimo? Mauna ni Ron. Ang sabay akong gianhay din oy. Nalimot naman hinuong ko.
Mare? Kuan, Mare? Ang kuan ba kanang, ang bahin ba sa wedding cake nila ni Altia o Bimbo ba? Imo na ding gibayaran? Oh, Ako may order adto. mao ba? Ay, okay na, pre. Ako nang nabayaran. Tagaanta lang ka sa refund, Mare. Ako magutong in-order, God. Ay, okay na, pre, oy. Ikaw ang ni-order, ako ang ni-bayad. Pero, Mare, Ang tinuod, pre, niadto ko para mo order sa wedding cake. Ug pagkaibaw nila nga para sa kasal nila ni Bimbo ug Althea, ila kong giingnan nga may naka-order na. Bayad na lang ang kuwang. So, mauto nga ako na lang gibayaran. Ayaw na lang to i-refund, pre. di man gud, Mare. Ako man gutong personal nga regalo para nila. Oh, Mao nga, ripananta lang gid ka. okay, pre. Mao magid kay imong gusto. Sige, dawato na ako ang imong refund. Isa nagsulti nimo. Si Rosa nga katabang na ng Althea. Dugay mo ko nung nidawat si Mami Violi sa mong refund. Oh, Nga nung wala mo sa kamsugotyo, nga siya na lang mo bayad. ako ko nag-order adto. Ako tong regalo para ninyo. Kung gusto siya, di, mo-order siya sa giyaha. Hmm? Doon na lang ta sa syudad, madam. Pero wapag yun ka musulti unsay atong tuyo. Og kung nga no importante gyud nga makuyog ko. Mag-order ta og wedding cake. Para kang kinsa man, ma'am? Para nila ni Althea og Bimbo, of course. Kisa pa man di ay lain. Ha? Abi na kung naka-order na si Mike. Di ba naglalis pa man mo sa refund the other day? Naglagot ko niya, oy. Mura bag iya nagyong gipanahon nako nga daghan na kayo siya kwarta. Pues, mag-order kog laing cake. Nga naman di ay ko duha ang wedding cake. Hala, oy! Kaligri ko ninyo. Kung mauna, magtagsa og wedding cake sila si Miss Althea og Bimbo. Mao na. Og kinahanglan nga mas nindot ang akong cake. Pero madam, man mo man lang ka mo order online. Gusto ko nga makakita gyud ko sa personal sa maong cake nga akong orderon. Ug dili lang kay sa picture lang. Okay. Sakto sad, madam. O gusto ko nga customized ang cake. Okay, madam. Bunga yun ang imong gusto, ha? Usa pa man di ay. Pila na lang ka days. Ato na yung kasal, babe. Babe? Hoy, babe. Oh. Naunsa man ka? Sige na sa kagtanaw na ako. Ako lang gisiguro nga tinuod ka, babe. Sus, ka-char sa di mo eh. Ang sanay ko painting? Basin day imagination ni ng tanan ako. Hmm? Basin, damgo lang. Ikaw ba? Roy! Da. Ito, tuy! Oh, see? Gisakitan ka sa kong kusi. Meaning, wa ka magdamgo, babe. Wa ka mag-imagine lang. Hapos. Hmm? Kabrutal gidi mo, babe, eh. Oh. Nidot mo mong koko. Oh, sorry, babe. Sorry, good ka ayo. Kisa na lang na ako, babe. Oh. Sa man, sakit pa? Ano ka? Sunod-sunod mo na ako, babe. Babe, Hmm? naanya ko i-surprise ni mo sa atong wedding. Oh, mau ba? Masa man? Surprise gani. Pero, doon ay clue. Oh. Unsa, ha? First time mo niya na akong buhaton in my entire life. Unsa ba lagi na, babe? Basta. Atangi. Ug sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon na sinuwat ni BB Omega Flores. Katkaton ang lang. Palihog day ko no, subscribe sa aking YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagpananayong pagpanghinan.